Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, nining adlaw, November 2, atong gihandom ang tanang magtotoo nga nangamatay. Naba mo'y kaliwat nga nangamatay? Congratulations, doon na naghuwat ninyo dito. Ang sunod na sa daaning pamisahan, kita na sa drong nagpamisa. Pero wata kay bawag kanus ano? Nya bulahan ta nga kamaong mo hinumdom og magampo para sa mga nangamatay tungod kay ilapod tang iampo og tabangan nga maayo ang atong pagpanaw ngadto sunod nga kinabuhi. Atong ipadayon sa pagampo dinhi nga mahunong naning pandemic nga gianto sa kalibutan karon ug ato sang iampo ang atong mga benefactors, mga donors nga nagtabang nato dinhi sa atong simbahan. Ato sang iapil sa pagampo ang naigo kayo sa bagyo nga Role, ato mga kaigsuonan dito sa dapit sa Luzon, Bicol, nga unta dili kay sila grabihan sa kalisod karon humani adtong bagyo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoo, patalinghogi nga maluluyon ang among mga pagampo aron imo usab nga lig-unon ang among paglaom nga imong pagabanhawon ang imong mga alagad sumala sa ilang gipaabot samtang buhion namo ang among pagtuo diha sa imong anak nga nabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa Makabiyo. Nagpaamot si Judas gikan sa tanan niyang mga tawo nga mikabat og 2,000 ka salapi nga plata og gipadala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. Si Judas naghimo niining hamili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw, usa na unta ka butang nga binuang ug walay kapuslanan ang pagampo alang kanila. Niining malig-on og Diosnon nga hunahuna nga ang tanang mga tawo nga nagtuo sa Dios makadawat og usa ka ganti nga katingalahan, si Judas nangandam alang sa usa ka halad alang sa sala aron malingkawas sa ilang mga sala silang nangamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Maluluyon ug maayo ang Ginoo. Dugayng masuko ug puno sa kaayo. Dili sumala sa tong mga sala, nagdumala siya kanato.
Ni nagbalo siya kanato, sumala sa atong kasalanan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, maingon ngang usa ka mahan naluoy sa iyang mga anak. Sa ingon naluoy ang Ginoo kanila nga madlukon kaniya. Kay nasayod siya kayon sa kita pagbuhat. Ninainomdom siya nga kita abog lamang. Ang mga adlaw sa tao, ingog mga adlaw sa balili. Sama sa kabulak, sa umamubuklat siya. Ang hangin moros, ibabaw kaniya ug mahanaw siya. Ug wala na'y masayod sa iyang luna. Apan ang kaluoy sa Ginoo, gikan sa kangturan ngadto sa kahangturan. Alang kanila nga madlukon kaniya. Ug ang iyang katarong alang sa mga anak, diha kanila nga nagaamping sa iyang kasabutan. Ug nainomdom sa pagtuman sa iyang mga sugod. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Karon nga ato nang nasayran kini, unsa may atong ikaingon? Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbato kanato? Kung wala magdumili ang Dios, pagtugyan sa iyang anak, ngadto sa kamatayon, tungod kanatong tanan. Dili ba hatagan kita niya sa tanang butang, nga atong pangayuon kaniya? Kinsay mga has pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios? Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sad-an? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay ug gibanhaw. Atoa siya sa tuo sa Dios ug nangaliupo alang kanato. Busa, kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kasamok ba? Ang kalisdanan? Ang mga paglutos? Ang gutom? Ang kakabus? Ang katalagman? O ang kamatayon? Dili, hinunua, taliwala ni ining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay siguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga langit nung punuan o mga gahom, ni ang mga butang karon ug sa umaabot nga kapanahunan. Bisan ang kalibutan sa itaas
o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato sa gugma sa Dios nga naato pinaagi sa atong Ginoong Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamog kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atuan na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili muagi kanako. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Nakatultol ba mog langit? Kamorong niya din hiba, kadumdum og langit? Kisay nakadumdum og langit, taasang kamot? Wa mo kadumdum? Siguro gyud nga inig kamatay, impierno dayon. Kay wa man kadumdum, kana bitang tao nga wa kahibaw og asa siya padong, dali kay nang ilaron. Nya kay ang yawa ra ba dinhi sa kalibutan mga igsoon, gitawag siyag hari sa bakak, hari sa pangilad. Sa in English gitawag ini siyag Prince of Deception, pagpangilad. Unyag wa ka kahibaw og asa ka padong, adritso nakas impierno. Mo na inig kamatay, impierno dayon. Daghan sa atong mga nangamatay nga gihandom karon natuan nas impierno. Ang nagsulti ana ang mahal nga Birhen Maria sa iyang pagpakita didto sa Fatima nga atong gisaulog ang iyang pista adtong Mayo 13 or Oktubre 13. Ang iyang gisulti, daghan ang na impierno kay wa magampo or way nagampo. Pasabot, wa kadumdum sa daan sa langit. Sige, si Tomas niingon diri, Ginoo, unsaon na mo pagkahibalo? By the way, niingon day si Jesus diri, nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Mao ni gisulti ni Kristo ha, nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Nya tubag dayos Tomas, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon, busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Kamo nahibaw mo asa padong si Kristo? Asa siya? Langit, impierno. Mao na, langit. Okay ba o na day mo asa padong? Nya kamo asa man mo gusto padong, langit o impierno?
nya kadumdum na musdahan sa langit. Mo na nitubag des Kristo, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, way makaadtos amahan kundili moagi kanako. So ang dalan di ay mao si Kristo. Mo na nga niingon sila, ignorance of the Bible, matud pang Saint Jerome. Jerome ba kanang nag-translate sa Bible gikan sa Greek ngadto sa Latin. Ingon siya, ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Niya akong sumpayan. Ignorance of Christ is ignorance about the way to heaven. Niya punan pag ginako, ignorance of the way to heaven is knowledge towards hell. Gusto mo akong binisayon? Di mo ka mong binisayan to. Ang pagka-ignorante sa Biblia nagpasabot nga ignorante sagka kinsa si Kristo. Nya kun wa ka kailan ni Kristo, ignorante ka bahin ni Kristo, ignorante sa kasadaan padong sa langit. Nya kun ignorante ka sa daan padong sa langit, nagpasabot naa kay kahibalo unsaon pag-adtos impierno. Mao na siya. Kay duha ra man kabukdaan dinis kalibutan, ang daan padong sa langit ug daan padong sa impierno. Og wa kuno ta magsubay sa daan padong sa langit, gasubay gid ta daan padong sa impierno. So ayan nato ang inyong knowledge karon. Atog langit non ba or Dios non? Unsa may inyong knowledge about sa kwarta? Kanang money ba? Money. Unsa may inyong nahibaw-an? Tigomon o ipanghatag? Ang inyo bang nahibaw-an ba? Ang kwarta, tigomon o ipanghatag? Tanawa? Awa, di ba? Ang bata rin ginitubag. Oy, kasagaran na to, ang nahibaw-an na to, nga ang kwarta, kinahanglang yung tigomon, pag ginansyahon yun kanunay, padaghanon yun, maunay atong unahuna, nga madato kita, base sa kwarta. Maunay atong nahibaw-an. Ug maunay way to hell. Kay matod pang San Pablo, the love of money is the root of all evils. Yan ingon sa si Kristo, ang gugmas kwarta, maoy atong pagpakigkontra sa Ginoo. You cannot serve two masters at the same time. Matod pa niya. Tanawa, kuwang mo ana nga knowledge, no? Karon, nakabati naman mo. So ang kwarta di ay ipaambit, dili padaghanon, i-share ngadto sa mga wa intaoy kwarta. Kita din hiwa man kitay mahimo aning atong simbahan, labi na karon nga pandemic, wa tay mahimo aron i-renovate atong nangagubang atop, naguba ang kisame, waay electrical wiring nga klaro, nangaguba atong tiles, bati kita diha og kanaganing mga bintana, wa tay opisina, wa mapinisingi ang palibot sa simbahan, nang lusot ng tubig sa bungbong kay way finishing for 3 years. Unya ang ato pagyadinhing simbahan, mura dihag tangkal kay puro grill, unya diha rasad kutob. Nya standbayan diha anang gawas kay labi-labi na diha. Unsaon nato pag himo sa atong simbahan nga mahimo gid siyang naong-naong og simbahan. Wa tay kwarta oy. Thanks be to God. Daghan kay tag mga kaigsuonan nga parishioners dinhi og online parishioners hangtod karon nagsigig paambit sa ilang kwarta kay nahibaw sila money, wealth should be shared to the needy. Bugas pa nato ay sige tag panghatag dinhi kay daghan sa kay modonate og bugas, manghatag po ta ngadto sa mga way gikaon in town. Di sa ato pa atong gi-share. Kamoron unsa mo inyong buhaton iguli? Mo share o motigom? Mo nang masuko ginang Ginoo nang maningil og utang. Una ingos Kristo, kung kamo magpahulam, ayaw na gid mo paningil og utang. Nga naman, kay kanang nanghuam nimo sa ato pananginahanglan na, nya nganong imo mang paninglan nga nanginahanglan man na. Pero ang gipasabot ani ni Kristo, personal nga utang. Naaman say nag-utang para iyang i-business. Kana paninglon gina.
kung gihimong negosyo, pero giutang niya para ipa-ospital, para kanaganing palit og pagkaon, para ipa-eskwela sa anak, para palit og atop sa balay, para ibongbong sa balay nga nangalusno ng bongbong, nya imo pag yung paninglan, kana. Suko yung ginawa na. Pero iyang gipanindot siyang balay, iya sang gipintal, nya iya dayong gikural iyang balay, giutang to niyang kural, aron lang gid kagi iyang silingan, kana paningli na. Nya kung dili gani mo hatag birahan ang balay, aron gub-on na nimong kural nya, himo ding himuan og maing agianan ang silingan kay gatug-gatuga siyang utang, aron lang lisod-lisoron iyang silingan, lisod-lisurasan. Ingon ra bas Kristo, unsay inyong gibuhat ngadto sa labing ubos sa inyong isig katawo, mao sa na inyong gibuhat nga rinako. So kining pagsaulog nato, paghandom sa tanang nangamatay, dunay tulo ka butang angay natong hinumduman mga igsoon. Bahin aning kamatayon. Una, ang kamatayon pultahan ngadto sa langit para sa mga nagtuo ni Kristo. Kana ha? Kakuha mo? Ang kamatayon, pultahan padong sa langit alang sa mga nagtuo ni Kristo. Ikaduha, ang kamatayon, pultahan padong sa impyerno alang sa nga nagsupak-supak ni Kristo. Bika mo karon, ang kamatayon para ninyo, unsa man ka? Pultahan padong sa langit o pultahan padong sa impyerno? Nindotan ninyo, no? Katukang inyong mga kaliwat nga nangamatay, hinumdumi ko na itong mga nangamatay ninyo, mga kaliwat, mga higala, mga silingan. Unsa ka ang kamatayon para nila, no? Pultahan padong sa langit o pultahan padong sa impyerno? No, kana. So tulo na, auduha na. Unsa may ikatulo? Ang kamatayon maoy sukdanan sa atong kinabuhi dinhis kalibutan. Sukdanan. Kamoron dia galingkod mo, way siguro niabot ng sukod. Inigbarog nimo mabarag ka, puspos, ahawa na, ending na. Diha bitay ako rong bag-ong gimisahan nga suod jud kay nako, suod jud kayo. Ang iyang anak wa na in taon, apike na kay kinabuhi. Di ang inahan, sige sagatiman siyang anak. Kay nakuan lagi masakiton kayo. Iya sang gibiyaag ka diot unya ni suod siya CR na puspos namatay oy. Ang anak wa pa mamatay, ang inahan inoy namatay. Una kamo ay mo kumpiyansa, timan-timan mo masakiton inyong mama, gatuo mo og kanaganing mauna nagkamatay nimo, nya mo kupalit din ka og kanang para snack, sakay kag motor, makras, mabuak imong uo. So kung ang kamatayon mo isukdanan sa atong kinabuhi, unsa man katas-on ang atong kinabuhi nga igsoon? How to miss your life? Kung ang kamatayon mo isukdanan sa atong kinabuhi dinis kalibutan, how to miss your life? Sige, tubag. Mao na. So ang kinabuhi di ay sukdon sa imong paghigugma. Ang gitas-on sa imong kinabuhi mag-agad sa imong paghigugma. Bisag mamatay kag 10 anyos, nya sige kag higugma, hinumduman gyud ka kanunay. Mobitang naatay mga santos nga sila Santa Maria Gorete, Saint Agnes, Pedro Calungsod, mga teenagers man na. Karong bag-o na ay gi-beatify nga 4 years pa man lang tingali, 5 years gikas pagkamatay kanang Italian si Carlo Acutis, 15 years old namatay pero hinumduman, gihimo siyang santos. Hangtod karon gihinumduman, taas kay sila kinabuhi diri sa kalibutan. Ngano man kay nagpuyo sa gugma. So unsay makapataas atong kinabuhi dinhi sa kalibutan? Ang gugma. Nya naghigugmaay mo. Mo na si Kristo siya, ako mao ang dalan. Ako ang dalan. Unsa may way di Jesus? The way of love. Mo bita diri sa atong second reading, giingon diri, why makapahimulag nato sa gugma ni Kristo bisan ang sala, bisan ang kagutom, ang kamatayon, ang paglutos. Unsa patoy gipanghisgutan?
Hastang kamatayon dili makapahimulag nato sa gugma sa Ginoo because He is purely love. O kanang taong nahigugma, taas kay nagkinabuhi. Bisag mamatay pa na siya og 20 years old, ang kinabuhi ana moabot og 2,000 years. Dinhis kalibutan. Ang tinuod nga kamatayon dinhis kalibutan, kanang muundang nakaghigugma. Kanang imong bana nga nangabit, unsa mo na? Ni padayon sa paghigugma o miundang? Unsa man nimo pag-evaluate ron nga nahigugma naman siya dito siyang kabit niya, wa naman siya mahigugma nimo. Unsa man na siya, ni undang og higugma o ni padayon? Ni padayon. Di oy, ni undang na siya higugma og iyang giilisan og kaulag. Kay wa gani kasal unya magsige mog tinukhangay kana kaulag ang inyong giagad. Kay ang tinuod nga gugma di man na sagulan og sala. Ang kaulag maoy sagulan og sala. Sala ng kaulag. Kanaro mga batanon nga wa pay mga kasal, uyab pa, nya gasige nagtinukhangay, nag-ipon-ipon na gani, way mga kasal. Unsa man na sila, nahigugma o nangulag? Nangulag na sila, sala sad na, padong na nas impierno. Pero dili na sila magbuhat og sala, gahigugmaay sila ba, unya wa gihikapay. Nya gi-maintain ginilang purity, physical o spiritual, kana mo'y gugma. Because love is always pure and holy. Because God is love. Mo na siya. Nya kamoron kung kita mo sa inyong silingan nga way gikaon kay mga manuyupay kayo. Unsa man, pakanon dili. Nya paghuman pagkalagsik na pagkaugma gikawatan pag yun imong balay gilungkab pag yun nya ikaugma wa na say pagkaon pakanon dili. Pakanon, congratulations, manindog na ta kay buutan kay mo, pwede na mo mga matay. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, nagtuo kita sa kahiusas mga santos ug masaligon kita nga kita usab ibayaw ngadto sa langit sa dapit diin si Kristo nagpuyok-kuyog sa mga santos. Busa masaligon kitang muingon, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga sakop sa simbahan dinhi sa yuta dili gayud makalimot sa simbahan nga nagapaabot sa tunhayng himaya sa kahingpitan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang kalinaw o kahayag, ihatag sa mga kalag, ilabi na ni adtong wala gayud makailakang Kristo ni ining kinabuhia, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios tupilo ka mumot obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadaotan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang atong mga santos nga misa ug mga pagampo magtabang sa atong mga paryente ug mga higala nga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Among labing makagagahom ug mahigugmaong amahan,
Tabangi kami sa among mga panginahanglan, dawata ang among gipangamuyo diha sa gugma ug pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo hinasakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug himaya sa iyang ngalan, alang sa kapusulanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kahimot Ginoo kining among halad aron ang imong mga alagad nga nangamatay madala nganha sa himaya sa imong anak. Kay nadugtong man kami pinaagi ni ining halangdong sakramento sa gugma, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Nagibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Diha kaniya ang kalauman sa bulahan nga pagkabanhaw misidlak alang kanamo aron ang saad sa umaabot nga kinabuhing dayon maghupay unta kanila nga gisakit sa kamatayon nga di kalikayan. Kay alang sa mga nagtuo kanimo Ginoo ang kinabuhi mausab apan dili matapos og inig katunas na sa among puloy-anan ining kinabuhia, ang puloy-anang tunhay giandam alang kanamo diha sa langit. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gipahinungdan ining misa karon, apil sad katong wa nay nahinumdom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba karon dinhi. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita karon pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Imo man ang ginharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Nausab kaninyo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalibutan. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang, mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoo, ihatag nga ang imong mga alagad nga nangamatay makatapon nganha sa puloy-anan sa kahayag o kalinaw kay alang kanila among gisaulog kining sakripisyo sa Eukaristiya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo.
Atong himuon ang orasyo emperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo og nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iangko mo kami. San Rafael Arcangel, Iangko mo kami. San Roque, Iangko mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iangko mo kami. San Pedro Calungsod, Iangko mo kami. San Vicente Ferrer. Iangko mo kami. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa puloy-anan sa langit. Gihimo na ros Ginoo ang imong puy-anan didto sa langit. Nya, gusto kang adto nakapuyo sugod ugma. Ala, pagpuyo subay sa gugma. Mo na ha, subay sa gugma. Aron ang kamatayon mahimong pultahan padong sa langit. So atong pasalamatan ang ato mga kaigsuonan nga mialagad nato ron nga nahigugma nato. Una ang naglimpyo aning atong simbahan aron maandam para sa atong pagmisa. Ang atong mga Eucharistic lay ministers nga nag-frontline diha, ang atong mga sakristans, ang atong lektor o ang atong salmista, ang atong choir, ang Love of God. Sakto ba? Love of God choir. O niya ang atong nag-decorate din sa simbahan. Ang ato sang mga offerers nga ni-offer karon dinhi sa ilang special offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga si Mr. Buyet o si Mrs. Jubilin Tanhay. Atong hatagan silag masipang pakpak. Salamat kayo. Unya, pahibalo, una, kung naa pa kamoy pamisahan nga mga kalag, nawa pa nyo mahinumdumi, karon lang nyo nahinumduman, pagkuha lang mo og mga sobre nga naa diha sa inyong mga lingkuranan o muduo lang mo didto sa atong lamisas gawas o niya himo iyog ilista lang ang mga kalag no niya ihog diha sa atong mga boxes. Ang tanan natong mga misa niining buwan sa Nobyembre ipahinungod nato sa mga kalag sa purgatorio. So magsige ra gitag balik-balik og pag-ampos mga kalag niya. Ang simbolo ana mauning niya kada misa ato gining bendisyonan hangtod matapos ang tibuok Nobyembre. Katong tanan ninyong gisuwat nga mga pamisa para sa mga kalag, pag human natong tabulate sa computer, atong gisod dinhi. Sunod kamo na sa iso dinhi. Ako sad, isod sa ko diha. Sunod no? Puhon-puhon ba? Ayun lang na. Andam na tadaan. Ikaduha, aduna na kitay misa dinhi sa simbahan matag alas 12:15 sa udto, 12:15 noon. Sugod ugmang adlaw, Nobyembre 3, 2020. Busa ang atong bag-o nga schedule sa misa gikan sa Lunes ngadto sa Sabado mao na ni 6 a.m. klasay sa buntag, alas 12:15 sa udto ug alas 6 sa gabi. So palihog og sulti niini
sa inyong mga kaila o mga silingan. Teksi lang sila. Kaya basig na gustong mo simbag udto ba? Kaya nga to ko din opsyon sa una, buntag raman og hapon. Buntag, mingon, di ko kamata or gadali ko. Ikahapon sad, padong na ko uli. Ni kaudto. Gyapon, di gyapon simba. Paora day gyapon, di gyapon mo simba. Update sa nahalin sa atong 3,500 slots sa love offering. Ang nahalin as of November 1, as of yesterday, ang nahalin na nato miabot na og 2,629. Pakpak. Ang nahibili na lang na available slots is 871. Wala, jute na lang kayo. So, hinomdomin ninyo, ang makapalit, malangit. Ang di kapalit, nya naagid tayo ikapalit, hibaw na mo, adto na mo subay daan sa impyerno. So, first come, first serve basis. Daghang salamat. Karon atong himuon ang pagbindisyon sa atong mga simbol sa mga kalag. Manindog tang tanan. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dawata ang among mga pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin, mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanus-a magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo ang imong kahayag mudan-ag unta kanila hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.